Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Hingpit na nga nag-abli ang klase karong adlaw sa mga pampublikong tuluhan. Apan doon napipila ka mga eskwelahan sa Davao City ang wala pa makahatag og modules busa dili pa makasugod og klase. Sayron ta ang kung ngano sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Naka-quarantine na ang mga maestra sa duha ka eskwelahan sa Davao City. Sanglit dunay nagpositibo sa COVID-19 hinungdan nga wala una makarelease sa mga module. Milusad og kick-off program ang Department of Education subay sa pag-abri sa klase sa 2020-2021. Sanglit dunay pandemya sa COVID-19, busa pinaagi sa online ang presentasyon ug mensahe sa ubang opisyales, mga maestra, estudyante ug uban pa. Aduna sa ceremonial release sa sulong edukalidad kahit ingon man pagtunol sa mga module ngadto sa mga ginikanan. Sigon sa DepEd nga adunay kapin 1.2 million nga mga bata ang na-enroll sa Riyon 11 karong tuiga. Nagtinabangay ang DepEd ug local officials aron malampusong mapahigayon ang balik eskwela sa new normal nga paagi. Dinhi sa Davao City, buhatag ang LG ug Wi-Fi ug panggamit sa mga maestra. We expect that all classes have to be started in all the schools, region-wide, nationwide. Gikasubo sa DepEd nga dunay duha ka eskwelahan sa Davao City nga wala pa makarelease og module. Tungod kay nagpositibo sa COVID-19 ang duha ka maestra sa AL Navarro ug Talomo National High School. Busa, kinahanglan nga i-quarantine ang ubang maestra ingon man i-disinfect ang eskwelahan ug kagamitan niini. The week before that somebody was caught with that COVID, the school is already prepared for the distribution of the first 2 weeks of modules. And it so happened that last week, nagkaroon ng COVID nga yung one of the teachers who was also involved in the module reproduction in that respective school. Gipaniguro sa DepEd nga bisan ug maulahi ang pag-release sa module sa moong mga eskwelahan. Apan makaapas pa ang mga estudyante niini, ilabi na nga duna pay laing paagi sa pagtudlo sa mga bata. Text gunusab sa dato sa DepEd nga aduna pay laing mga tulungan nga dunay mga natala nga maestra nga nagpositibo sa COVID. Apan wala naapektuhan ang pag-release sa module sanglit sayo kini nga nakahatag og module ug gipaniguro usab nga natuman ang health protocol sa proseso sa pag-quarantine sa mga maestra ingon man pag-disinfect sa mga tulungan ug sa module nga ilang ipasa ngadto sa mga bata. Tek. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Dungan sa pag-abli sa klase, gisaulog sab karong adlaw ang World Teachers Day. Mga pahalipay alang sa mga maestra sa Davao City, gisugda na sa paghatag. Ato ibalik si Sheila Vergara Rubio.
Dako ang responsibilidad sa mga magtutudlo sa paghulma sa pagkataog kaalam sa mga bata. Kini ilabi na nga sila nagsilbing ikaduhang gidikanan. Busa, angay lamang nga mahatagan sila og pagtagad og pasidungog, pinaagi sa pagpahigayon sa World Teachers Day kanus-a ginaila o ginapasalamatan sila. Dini sa Davao City, subling nakadawat og cash gift ug uban pa ang mga maestra gikan sa lokal nga kagamhanan. Aduna usay ilusad nga mga paraffol ug papremyo. Leaders in crisis, reimagining the future. Very apt talaga in this time of new normal. So my message for our teachers, first and foremost, I have to thank you for all the preparations you have done for this school year. Sa social media, nagkaday ang gimmick nga ginapahinungod alang sa mga magtutudlo. Aduna pay video nga viral sukad pa sa milabayng tuig ug na-revive karon nga kalingawan sa mga taga Davao City National High School kalabot sa kung unsang klaseng teacher ang naaka. Sigon sa usa sa mga naghimo sa mong video nga si Teacher Mark narito, nga wala sila makahimo og bag-ong video sa karon bunga sa pandemya. Unsa ang mga klase nga personality na mutatak sa ilaha gikan atong elementary pa sila, high school, then college. Kami na naa sa arts and design track, media arts ug theater arts, gigamit namo ang sining na to interpret na kanina mga personalities. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sa unang adlaw sa klase sa pampublikong eskwelahan, ubay-ubay mga Cagayanon ang nakasinati og kalisod tungod sa bagong paagi sa pagtudlo. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Sa pagpatuman sa distance learning sa pag-abli sa klase karong adlaw, daghan gayud ang nabag-uhan. Ang pamilyang Balang sa Barangay Balulang sa Cagayan de Oro City among naabtan nga miobserba sa distance learning. Ang grade 6 student nga si Aldwin Balang aminado nga naglisod sa pagtuon karon tungod galisod siya sa pagsabot sa mga leksyon sa iyahang module. Basta man naglisod gid ka? Yun ko, dogay pag kay Muhammad. May patong kan kay ng eskwelahan kay kung dito ba magtuon ra ka og kuan magbasa o magsulat. Dili maghanak na. Lisod sab alang sa inahan nga si Jeneline Balang nga tabangan sa pagtuon ang mga anak tungod aduna kunoy mga leksyon nga wala sab sila nakasabot. Apan bisan lisod ang sitwasyon karon, apan maayo ra gihapon kuno kini tungod masiguro niyang dili matakdan sa COVID-19 ang iyang mga anak tungod anaa ra sa balay. Okay ra man gyapon siya kay dili man makaadto sa eskwelahan pero lisod yun siya maski unsaon lisod yun kay kanang nalimtan na gyud una tulo ni ako maglisod mig tudlo. Dakong problema sab ang hinay nga internet connection alang sa college student nga si Girly Magbanwa tungod aduna matud pay mga higayon nga hinay kaayo ang connection labi pa kung mag-ulan. Virtual namang god ang ilang klase ug adunay mga activities nga ginapahimo ug malihok lamang kung adunay saktong internet connection. Mas kuan jud sa una katong normal pa pero karon okay ra Japan niya kay pero ang kuan ang good ang internet labi na ginay kay tanan dili stable. Giangkon sa DepEd Cagayan de Oro Division nga aduna gayud kalisdanan sa paagi sa pagtudlo karong panahona. Hinoon sama sa problema nga nasinati sa pamilyang Balang, aduna nay paagi ang ahensya aron masulbad kini. Mamahimo man kuno makontak sa mga ginikanan ang mga magtutudlo sa ilahang anak gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon pinaagi sa text o tawag aron magiyahan ang bata lakip ang ginikanan. Sa atong mga ginikanan, extend na to ang atong mga pagsabot, ang atong pasensya diha sa atong mga bata ug usab nga atong lugayan ang atong pagsabot sa atong mga teachers kay tanan man ta this is our first and the first is not always the best experience. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Tungod sa southwest monsoon nga nakaapekto sa Mindanao, dakong posibilidad nga ulanon ang dakong parte sa isla. Ani ang detalye. Mao kining sitwasyon sa ubang lugar sa tulunan Cotabato. Human gibaha tungod sa pagbundak sa kusog nga ulan alas 8 Domingo sa gabi. Anaa sa 20 ka mga pamilya ang mibiya sa ilang mga balay sa barangay Sibsib aron magpundo una sa mas luwas nga lugar. Miabot sa hawak sa tao ang kalalom sa tubig baha. Sumala sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga sagad gibaha anaa sa low-lying areas. Andam na hinuon ang tabang gikan sa tulunan LGU. Unyang gabi, lauman usab ang pag-ulan sa mga lugar sa Zamboanga Peninsula.
Northern Mindanao, Barm ug Socsargen tungod sa epekto sa southwest monsoon. Gibisuan usab ang katawhan sa Mindanao nga magbaberentayon kanunay sa posibleng pagbaha sa mga low-lying areas ug landslide sa mga nagpuyo daplin sa bakilid tungod sa pagbundak sa ulan resulta sa localized thunderstorms. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa Cagayan de Oro City, hingpit nang gipatuman ang face mask ordinance ug ubay-ubay ang nagmalapason. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, pipila ka mga Cagayanon ang nadakpan sa kamerkaduhan atol sa unang adlaw sa pagpatuman sa 2,000 pesos penalty alang sa dili pagsulob og face mask og face shield. Emosyonal si Annalyn Gaamo human madakpang wala nagsulob og face mask sa Kugon Public Market. Aminado siyang iyang gihubo ang iyang face mask tungod bag-o lang kuno siyang nahuman og kaon. Wala kay bayad, sir. Piso ako kwarta. Kanira ko pakita, oh. Wala kay kwarta kay akong bala. Gamay naman tapos sa trabaho na bisikan na ba akong bala. Sabi ako bayad, anak. Dakpansab si Hernan Encabo diyang gihubo ang face mask samtang nagtrabaho sa merkado. Nahubo lang kuno niya ang face mask aron trapuhan ang iyang singot. Na may bayad, so may plano nimo bayad na lang ka o mag-community service? Mato sa amo sir, kay lisod po, wala ko dala kwarta, wala na ako nadala kong bag. Pipila lamang sila Annalyn ug Hernan sa gatusan ka mga Cagayanon nga nadakpan atol sa unang adlaw sa pagpatuman sa City Ordinance number 13946-2020 nga gamando nga dakpon ang mga wala nagsulob o wala gitarong og sulob ang ilahang face mask og face shield. 2,000 pesos ang multa sa wala naka-face mask, samtang ang nagsuot og face mask apan walay face shield makamulta og 300 pesos alang sa first offense. Ang dili makabayad, mamahimo sila mo pailawom sa community service sulod sa tulo ka adlaw nga equivalent sa 1,500 pesos. Apan ang kulang nga 500 pesos, bayaran gihapon nila kini. Kinahanglan gina siya sir sa time nga mogawas gid sa balay, mawir gid tag face mask og face shield. Kay para prevent man ka gid sa kuan. Kinahanglan kung mogawas ka sa imong balay, kumpleto ka gyud. Sara, matod pa sa Cagayan de Oro City LGU nga magpadayon ang ilang pagdakop sa mga masupakon sa minimum health standard. Kini ang ilang paagi aron masiguro nga mahunong ang pagkuyanap sa COVID-19 dinhi sa syudad. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez. Misibat ang usa ka amahan kuyog ang anak nga positibong matud pa sa COVID-19 gumikan wala daw dayon matagad sa Southern Philippines Medical Center dinhi sa Davao City. Ang report ni John D. Esteban. Wala kuno dayon matagad ug gikapoy na ug paabot sa Southern Philippines Medical Center ang amahan sa bata nga nagpositibo sa COVID-19. Rason nga may uli na lang kini sa ilahang panimalay sa barangay Ilang sa Davao City bisan wala pa na-admit ang anak alas 3 sa kadlaw niadtong Sabado. Kini ang gikumpirma ni Barangay Kapitan Amado Babaw base usab sa ilahang pakighinabi sa maong lalaki. Mayo na lang kay dayong na trace sa otoridad ang gikahimutangan niini. Nagpositibo na daan ang asawa sa maong lalaki ug naka-admit sa SPMC. Dihang gi-swab test na ng banay hasta ang katabang sa balay. Ang bata ra ang nagpositibo, rason nga iyaha kining gidala sa ospital aron ma-admit. After sa resulta sa nag-positive ang baby mo, to dalawang taon itong baby dito, nga ipakwa sa SPMC lagi. Kaya di mo ito pwede nibiyahan po kay baby man itong iyang anak. So wala sila matiman dayon, siguro kay tagadagas pasyente. So expectation ng i-atiman sila dayon. So nilayat sila. Niuli sila balik-balik. Apan sumala sa officer in charge sa SPMC nga si Dr. Ricardo Odan, wala sila na record nga dunay misibat nga pasyente ni adtong kadlawon sa Sabado. Hinoon, naka-admit na sa SPMC ang bata samtang gikordon na sa Burawan Police ang balay ug gibantayan ang amahan. Gumikan kinahanglan kining mag-quarantine bisan negatibo sa COVID-19. Posible usab kining mag-atubang og kaso. Simpleng mapasakaan itong kaso o violation sa Republic Act 1133 to
pagtakas sa violator sa iyang anak from DSPMC kung asa na konfine. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Sunod-sunod nga bypass operation ang gilusad sa Davao City Police Office ug PIDEA samtang usa ka kontraktor gidunggab patay. Ang detalye. Arestado sila Radsmer Alawi, usa ka estudyante, Mads Lutian ug Benhar Lutian sa gilusad nga bypass operation sa mga personay sa Turil Police. Nakuha gikan sa maninakpan ang pipila ka sachet sa gituang shabu, mark money ug mga parapernalya. Sa Tugbok District, Davao City, sikop usab ang target nga sila Weimar Lastimosa ug Jovi Biscotcho. Human napalitan og 5,500 nga kantidad sa illegal nga droga. Wala man tayo ginapili pag sa ngalan na sa operation sa drugs. Kung kinsa ang gamaligya, kinsa mga nalambigit ana, kung kinsa man na sila, wala ginapili. So ato yun na silang sikupon, dakpon yun nato na sila. Gidakop sa mga operatiba sa PIDEA Region 11 ang 28 anyos kasi John Albert Mendoza sa gikasang bypass operation sa Purok 7B, Barangay 31-D Jacinto Extension. Nakuha gikan sa dinakpan ang usa ka pakete sa suspected shabu nga dunay state value nga 7,500 pesos. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka batok sa dinakpan. Samtang patay ang usa ka kontraktor nga nailang si Julito Arangues, human gidunggab sa makadaghang higayon. Pag naog sa biktima sa iyang sakyanan, kalit kining giduol sa usa ka lalaki, dayon dunggab. Nadala pa sa ospital ang biktima apan gideklarang patay kini, pipila ka oras ang milabay. Pahigayon na nato og ilalom kaayo nga nag-imbestiga ta ana aron siguro nato nga unsa jud ang motibo o kung kinsa ang suspetsado ana. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao. Duha ka balay ang nasunog sa managlahing lugar sa Cagayan de Oro City. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Daling gilamoy sa dakong kalayo ang apartment type nga balay sa sitio Karinugan, Barangay Balulang, Cagayan de Oro City alas 7 sa buntag. Misaka ngadto sa ikaduhang alarma ang sunog. Apan human sa kapin usa ka oras gideklara kining fire out sa kabumbirohan. Moabot matud pa ngadto sa sobra 100,000 pesos ang nadanyos tungod sa sunog. Wala hinoy na angol sa insidente. So far, okay raman kay wala may kinabuhi nga nakalas. Importante, walay kinabuhi, property, silang okay ra na property, makuha na. Pitaka nga gamay na lang ang nasalbar sa border nga si Jelesis Cabanyog. Human nga usa ang ihang girentahan nga kwarto sa nasunog. Tanang kaptangan kuno niya na ugdaw sa maong insidente. Nay mga maayong mga kasing-kasing dia, mga pantag nabang. Padayon pa ang investigasyon sa kabumbirohan sa hinungdan sa sunog. Apan usa sa ilang ginalantaw nga hinungdan, mao ang electrical related. Kini tungod adunay mga linya sa kuryente nga misilaob una nahitabo ang sunog. Ginhapon kita nituto karon sa electrical related fire incident tungod kay naamay na kandakta nato initial interview nga maulagi nagpansat og outlet ang kining extension wire dito sa outlet nagsila, then ang pabayaan niya ang extension wire padulong sa may kwarto. Samtang ugdaw sab ang usa ka panimalay sa Zone 3 Cronin, Barangay Kamaman-an. Ang maong panimalay gipanag-iyahan kuno sa pamilyang Matugina. Nakahiagom ang tag-iya sa panimalay og silingan niini og mga paso sa lawas atol sa sunog. Ana sa sobra 10,000 pesos ang nadanyo sa sunog. Nabiling nagbaga nga lutuan ang ginalantaw nga tinubdan sa insidente. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa Zamboanga City, gisita sa kapulisan ang lalaking nailang si Bensar Ali. Diyang kalit kining misulod sa mall nga nakasul ubog hijab nga ginagamit lang sa mga babaeng Muslim. Sa pag-imbestiga kaniya, gipahayag ni Sali nga misuot kining hijab aron kuno tiktikan ng ugangang babae tungod gidudahan kining dunay laing karelasyon. Apan sumala sa kapulisan, notado sab ang maong lalaki nga shoplifter. Gani kasamtangan ginasuta ang CCTV sa usa ka grocery store nga dunay nangawat nga nagsulob og hijab. Sa Butuan City, anaa sa kapin 1,500 ka bala sa high-powered firearms ang gilubong sa hilit nga lugar sa Sitio Palo, Barangay Nongnong. Matod sa kasunduluhan sa 23rd Infantry Battalion sa Philippine Army, ang nakuha mga bala gigamit atol sa engkwentro ni atong September 23 batok New People's Army. Nakadawat kuno ang kasunduluhan og sumbong gikan sa mga residente nga dunay mga armadong nagkampo sa lugar o gihimo kining hideout. Apan wala na naabdan ang maong mga armado. Sa Butuan City gihapon, nabungkag ang tari-tari sa Purok 9 sa Barangay Obrero, human gironda sa kapulisan ng lugar.
Nadakpan si Ray Doron, samtang nakaiskapo ang laing tulo ka tao nga giilang sila si alias Ronron, alias Ricardo ug alias Tyro. Nakumpiska sa kapulisan ang duha ka buhi ug usa ka patay nga manok ig sa sabong, ingon man kwartang gipang pusta nga mo kantidad og kapin 2,000 pesos. Kasong paglapas sa PD 1602 o illegal gambling ang ipasaka patok sa dinakpan. Sa Zamboanga del Sur, patay ang sospek nga nilang si Mansor Manguda. Diyang misukol sa otoridad sa gikasang anti-illegal drugs operation sa barangay Igat Island, lungsod sa Margo sa Tubig. Gamit ang 45 caliber pistol, misukol ko na ang sospek diyang dakpo na siya. Hinungdang gibastan kiniog na puruhan, patay. Nakuha gikan sa sospek ang 3 ka kilong shabu nga mobalor og kapin 20 million pesos. Nagtuo ang otoridad nga si Manguda ang usa sa mga dagkong supplier og illegal nga droga sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Misa ka na sa kapin 35.1 milyon katao ang nataptan ng COVID-19 sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, lapas 324,000 na ang nagkasakit niini ug sobra 12,700 ang mga taga Mindanao. Lapas 35,165,000 katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Miabot na sab sa sobra 24,521,000 ang recoveries ug 1,037,000 ang namatay. Sa Pilipinas, ana-ana sa 324,762 ang nataptan ng COVID-19. Hinoon doon na 273,123 nga naayo ug 5,840 ang namatay. Ug sa Mindanao, 12,754 ang nagkasakit og COVID-19, samtang 8,599 ang nakarecover na ug 421 ang namatay. Sirado na ang provincial capital sa Surigao del Norte human dunay COVID-19 suspect nga namatay. Anyang COVID-19 updates sa Mindanao, pinaagi nining report. Temporaryo gisirado ang provincial capital compound sa Surigao del Norte sukad October 2 hangtod 9. Kinialang sa disinfection human namatay ang usa ka empleyadong COVID-19 suspect ug duna na sa ilay mga empleyado na nga nakasinati og sintomas sa COVID-19. Gikonsidera karon nga critical zone ang maong compound. Duna na 88 confirmed COVID-19 cases ang Surigao del Norte ug 84 ang recoveries. Sa Davao City, usa ka 3-month-old baby boy nga taga Bukana ug 6-month-old baby boy sab nga taga Kabantian ang nalakip sa 75 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa syudad. Samtang usa ka 8-month-old baby boy nga taga Bukana sab ang nalakip sa 33 ka mga naka-recover na sa sakit. Sa karon 2,105 na ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao City, 1,597 ang naayo na ug 83 ang namatay. Sa Panabo City, nanawagan ng City Health Office nga ipahibalo kanila kung nakahimamat ang 28 anyos nga babaeng taga-barangay San Francisco nga ulahing nagpositibo sa COVID-19. Kinsa miadto sa usa ka salon sa barangay Santo Niño September 14, mihapit sa usa ka kooperatiba sa barangay New Pandan September 21 ug miadto sa grocery area sa mall sa susamang adlaw sab. Kini aron sila ma-monitor ug ma-quarantine. 71 na ang confirmed COVID-19 cases sa Panabo City ug 62 ang nakarecover na. Sa General Santos City, naglusad og road misting ug disinfection sa barangay San Isidro kung asa dunay taas nga kaso sa COVID-19, lakip sab ang barangay Ilang. Samtang usa ka 9-year-old nga lalaki ang nagpositibo sa COVID-19. Ana-ana sa 426 ang confirmed COVID-19 cases sa Gensan, 194 ang recoveries ug 16 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Subling giila nga very high risk area ang barangay 22C sa Davao City. Kini human nga misaka na usab ang ihap sa active COVID-19 cases sa mga lugar. Ana ang report ni Sheila Vergara Rubio. Subay sa latest risk assessment and barangay classification sa Davao City, very high risk karon ang barangay 22C. Kung asa, dunay dili maubos sa napulo ka nagtakod nga kaso sa COVID-19. High-risk areas usab ang 5 ka barangay nga mao ang Bukana, Buhangin Proper, Governor Pasiano Bangoy, Matina Crossing ug Sasa. High-risk usab bunga sa kaduol niini sa high-risk areas ang 21C ug 25C. Samtang moderate risk areas usab ang 16 ka barangay nga mao ang 4A, 14B, 17B, 23C, 33D, 34D, Balyok,
Gatungan, Bunawan, Ilang, Lampianao, Kalinan, Leon Garcia, Maa, Matina Playa, Panakan, Rafael Castillo, Wilfredo Aquino. 16 gyapon ka barangay ang moderate risk nga duol sa high risk barangay ug kini mao ang 1A, 16B, 18B, 20B, 31D, 39D, 40D, 27C, Agdao Proper, ang Leongto Senior, Kabantian, Komunal, Matina Pangi, Pampanga, Talomo Proper ug Tigato. Sa pagkakaron, ang 142 ka barangay nga wala na mention gikonsiderang low risk. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Giablihan na sa Zamboanga del Sur Medical Center ang ilang molecular biolaboratory para sa COVID testing sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Kompleto sa gamit ang mga laboratory nga nihimutang sa Barangay Dao, Pagadian City. Kini ang pinakaunang molecular biology laboratory sa Zamboanga Peninsula o Region 9 nga iya og gidumala sa provincial government sa Zamboanga del Sur. Giban man ang ana sa 30 million pesos nga gikan sa bayanihan grant ang gigasto lakip na mga equipment ini. Gipaabot nga operational na kini sa sunod semana. Makaproseso ang mga laboratory og 90 to 100 tests matag adlaw. Andam sab kuno silang mudawat og swab sample gikan sa kasikbit nga probinsya. At last, no, nahuman na gyud atong laboratory with several correction. So ready na gyud siya. I think by next week operational na ni siya. Ang initial nato na mahimo is mga 90 to 100 ka test per day. Kung walay backlog, meaning ang imuhang test karon ini kaugma, sure gyud nga na result. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gawa sa face mask, i-require usab karon ang mga manindahay sa palengke sa Davao City nga magsuot og hairnet o gloves. Ano ang report ni Sheila Vergara Rubio. Nangandam karon ang buhatan ni ABC President Edgar Ibuyan Sr. og mga face mask, gloves ug hairnet nga ipanghatag sa mga manindahay sa palengke. Gibutyag ni Kapitan Ibuyan nga isip chairperson sa Committee on Economic Enterprise, ilan ang nasabutan sa komitiba nga base usab sa mando sa lokal nga ehekutibo ang pagmando sa mga manindahay nga magsuot og dugang proteksyon sama sa gloves ug hairnet. Provide me og hatag din sila na po susunod. Hindi man tanang kay daghang kantang palengke na minta like kalina like sa panakan. Gilauman nga bisan og walay modunar nga face mask ug uban pa ngadtos mga manindahay, musunod gayud gini sa pulisa tungod og alang sa ilang proteksyon. Samtang sa pikas bahin, milusad usab og clean up drive ang barangay 5A sa Bangkerohan area sanglit nagkadagan ng basura. Kinahanglan nga mamintinar ang kalimpyo aron makalikay sa mga sakit. Kagahapon pa man mi nagsugod, grabe na yun, no? Basura maanod gikan sa taas, no? O napoy dito po sa pagtungod din ng diha lang pud mulabay. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Tibuok Zamboanga Peninsula gideklarang African Swine Fever Free. Mao kining gibalita sa Department of Agriculture Region 9. Gani tungod sa mao nga deklarasyon, baguhay pa lang nakapadala og mga buhing baboy ang mga hog growers sa probinsya sa kauluhan. Resulta kuno kini sa hugot kapag bantay sa mga borders nga dili malutsan sa mga pork meat products ug buhing baboy gikan sa mga lugar nga dunay kaso sa COVID sa ASF. May kooperar usab ang mga hog raisers sa rehiyon aron maprotektahan ang swine industry sa lugar nga mo'y usa sa mga nagunang supplier sa karning baboy sa Luzon ug Visayas. Kasi sa ang iba meron na silang ASF, pero pwede tayong magbenta ng mga baboy and byproducts ng mga baboy dahil libre tayo, wala tayong ASF dito sa Zamboanga Peninsula. Davao City LGO Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11 mupahigayon og pre-qualification conference alang sa mahimong operators sa interim bus project sa syudad. Tumong sa Davao City Interim Bus Project aron na maserbisyuhan ang mga pasahero labi na karong limitado ang makasakay sa mga PUJ. Maurang usab kini ang initial phase sa high priority bus system alang sa modernization sa pampublikong transportasyon. Mao na kini ang ikaupat nga pre-qualification activity human sagad sa mga operator wala kapasa sa unang tulo ka selection process ni atong July 17, August 20 ug September 11. Kinahanglang isumite nga sa mga operator ang mga dokumento karong October 9
alas 9 sa buntag sa bagong building sa LTFRB sa Libby Road, Butuan, Davao City. Sa karon, ang mga rotang abli alang sa interim bus project, Montoril, Catalunan Grande o Carlos P. Garcia sa Diversion Road. Human sa malampusong GMA drama anthology nga I Can See You Love on the Balcony episode, kasugod karong gabi ilang episode na sab ang atong atangan. Ipalabas na ikaduha sa upat ka series sa I Can See You nga mao ang The Promise. Ang maong serye pagabidahan ni Paulo Contis isip Frank ug Yasmin Curdy isip Clarice, kauban sila si Andrea Torres, Benjamin Alves ug May Bautista. Istorya kini sa usa ka bana nga nawala ang direksyon sa kinabuhi human namatay ang iyang asawa. Apan isapi ang kaluluwa ni Clarice sa laing babay aron ipakita ang paghigugma niya sa iyang bana. Busado nga natong atangan unyang alas 9:15 sa gabi human sa Encantadia ang I Can See You, The Promise. College sweetheart sila ni Frank. Very thoughtful siya, very caring, empathetic, ganon. She's very artistic and creative, ganun yung personality niya. And meron siyang painter din siya, meron siyang mga exhibit, ganon. Mga kapuso, 81 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among pagkatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po ulay sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumulay dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Suroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.